abo nga to kang gamay nga arki, usa ka gamay nga kidlat nagpangidlap dali. Isulti ko nimo ang usa ka gamay nga istorya, ang sugilanon mahimong taas. Kani adto adunay usa ka matahong nga prinsesa na higugma, siya sa usa ka mag-aawit. Ang hari naghatag kanila og dako nga kasal, ug mauna ang katapusan sa istorya. Kani adto adunay usa ka brua, si Baba Yaga. Ang iyang balay hinimo sa mantikilya, hini nga balay puno sa mga katingalahan. Psst! Ang kidlat na palong gikan sa abo nga to kang gamay nga aarki, usa ka gamay nga kidlat nagpangidlap dali. Isulti ko nimo ang usa ka gamay nga istorya, ang sugilanon mahimong taas. Karon arki dili ka mo tuo, ikaw nga gamay nga kidlat magadan agka sa makadiyot. Unya mawala ug mauna ang katapusan sa istorya.